Atong Bible study karon atong text diri sa John chapter 16 verse 32 to 33. Juan kapitulo 16 versikulo 32 hanggang 33. Tan-awa mo abot ra ang takna og ani kini niabot na nga kamo pati bulaagon. Ang tagsa-tagsa kaninyo ngadto sa iyang kaugalingong pulianan. Ubiyaan ninyo ako nga mag-inusara. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan ani man uban kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamong kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamay kagulaanan apan sumalig kamo gidaog na ang kalibutan. Amen. Ato karong pagtuon di ka dinhi o mahitungod kini sa kahimtang sa kalibutan. So, ang kalibutan nga atong gipuy-an unsa may kahimtang nga atong nakita. So, imo na siyang i-describe sa mubo mga kaigsuonan nga pag-describe ang kalibutan nga gipuy-an. The world is in big trouble or deep trouble. Amen. Dako kayo ang problema sa kalibutan. Dako ang problema, ang kasama, ang kamisod. Or lalong ng mga problema ani as kalibutan. Malisod pagtugkaron sa una-una sa tao. Mao na ang tao magreklamo, magbagulbol kay mo. Usahay adto na sa Ginoo, ang Ginoo may basulon ngano naa mo kay Dios, ngano kay inaani mo ni. Magalisod na. Pero ang tinud-anay, naa gyoy dakong problema ang kalibutan. Naa siya sa big trouble mga kaigsuonan. Unya kita nga nagpuyo aning kalibutanan, aning kamot og sulbad sa atong mga problema. Pero ang atong gipuy-an labihan ka problemado mga kaigsuonan. Okay? Ingon pa sa Ginoo sa iyang sulti, in the world you will have tribulation. O sa New King James, mga kaigsuonan, nga hubat. But be of good cheer, I have overcome the world. So gisulti na sa Ginoo mga kaigsuonan sa iyang mga tinun-an nga ang kalibutan nga atong gipuy-an dinhi dunay mga kalisdanan. Dunay mga kasakitan, tribulation. Pero kita nga ito una-una, nga gusto nato may mong hayahay atong kinabuhi. Mga kaigsuonan. Sa mauna nga ang pero di gid na nato ma-attain nga hayahay. Ang mahitabo lang is kanunay nato ang pagkigbisog against the challenges. Makigbisog ta sa kanunay sa mga hagit sa kinabuhi. Ngayon, kanang mga kalisdanan nga aning kalibutan kinahanglan ta makigbisog. Pero kung maingon ta mga kaigsuonan nga mahayahay atong kinabuhi sa kalibutan, daghan ang naningkamot nga mahimong hayahay ang kinabuhi sa kalibutan. Kinsa man ang isa nga naningkamot ana? Mga tawo magialamon. Mga scientists, mga tag-aso kahibalo. Ang Ginoo nagsulti na siya nga naagi problema dinhi aning kalibutan. Amen. Baligo na to, ang atong mahimo is to fight, to stand against this trouble. Nga di ta magpadaog, kundi makadaog Hinoon ta. Amen. Makabarog ta mga kaigsuonan. Hallelujah. O kang giingon nini, mga kaigsuonan, atong masabtan nga sa akong notes mga kaigsuonan, akong gisuhat diha nga the more highly the technology it gets, the more dangerous it becomes. Ang kalibutan, mas mutaas ang iyang teknolohiya, mas makuyaw Pahinoon kuyaan. Mas mulabay kuya. Ano, nakabutikod ba mo anak? Amen. Na
Kani antong magbaklay pa ang tao, way problema sa disgrasya. Nga maligsan ang mabanggaan. Di ba? Pero karon, kulba kayo. Di ba? Kulba kayo, mas dangerous ang kalibutan. Ingon ka, hayahay na ba kayo dalan, simitado na, hayahay, pero mas dangerous. Di ba? Oh. Mas nagkakusog ang sakyanan, mas nagkadali ang kamatayon. Mas nagkakuyaw ang pagpuyo sa kalibutan kay gamay sipyat ni mo mutabok sa dalan. Bangga ka. Banggaan ka. Ang uban, bisag kurbada, di mo minor kay kusugod mo dagan sa kinan. Pagkusugod yun. Di ba? Di na. Kung mahimo, di na. Kung basta kinaan na sa tao. Mas dangerous yun ang kalibutan. Maingon ta nga, maayo karon ang kuwan kay technology, kay advance na kaayo. Computer, advance na kaayo ang technology. Di ba? Muna karon, advance na kaayo ang mga inbensyon mahitungod sa mga military nga mga armaments, mga pangdepensa sa usa ka nasod. Pero mas kuyaw. Di ba? Mas kuyaw. Kasi lang ka, usa ka nuclear pabuton. Nuclear bomb pabuton. Ang example na nahitabo sa nuclear bomb katong sa Hiroshima, di ba? Sa may nahitabo. Isa lang ka bomba, grabe kadaghan ang naapektuhan kay kanang contamination sa hangin o sa tubig tungkol sa nuclear, mga kaigsuonan. Napatay na sa daghang tao. Dili lang ang kakusgon sa pagbusikan niya. Di ba? Nya, magantos ang tao na kay di man dito magsakit na amo man mga sakit nga mo cause ana dito. So, inana mga igsuon karon international ballistic missile na ang magamit sa mga military. Ang military power international. Siya nagkaambala paluparon gikan dina sa usa ka nasod padulong dito sa laing nasod. Di ba? Nya maigo ko nilang tirahon. Layo na kayo. Kaya ang nagtanaw tuwa sa tilay, ang nagtanaw gidungawan ng kalibutan. Diha ipaigo. So, inaana, mga kaigsuonan. Yung tanga, nindot na kayo kay dali, hindi kayo mo travel, dali, na lagi maabot. Pero tungod aning mga technology, mas nagkakuyaw-kuyan ang kalibutan. Mas nagkakuyaw. Di ba? Kay abisan mga kawatan, nagka-high-tech ang kawatan. Gamiton man nilang technology sa pagpangawat. Di ba? Ang mga tulisan, high-tech na po ang mga tulisan, kaya gamiton man nila ang teknolohiya na advance sa pagpangawat. Di ba? Asya. So, ang tanang technology nga gi-advance, gigamit man po nga oportunidad sa mga tao sa pagbuhat og dautan. Sa pagpanakit, sa pagpasakit, sa pagdaot, sa pagguba. Tungod kay ang kalibutan lagi is in big trouble. Na ang dako ang problema kalibutan, trouble pag ang kalibutan niya dili nimo masulbad ang problema sa kalibutan pinaagi sa technology. Ingon ta nga balhin ta paggamay-gamay na to, ikaw imong problema. Pinaagi sa imong pag-eskwela sulbaron nimo imong problema, dili. Kung ang imong problema ang imong kinaiya, dili mo na masulbad sa imong grado. Di ba? Kung ang imong kinaya, ang imong pamatasan, mo'y problemado. Bisan pag mahimo kang profesional, problemado ka kay gihapon. Oh. Una, tungod kay ang kinaya, ang pamatasan, ang gawi sa mga tao aning kalibutan na mao'y dakong problema, mauna nga magtaas man ang kahibalo sa tao intellectually, pero ang kalibutan problemado pagid gihapon, ang mga individual problemado pagid gihapon, mga igsoon. The world is in big and deep trouble.
Di ba? Sikat na, daghan na kwarta, nakahuna-huna, may magpakamatay. Naghikaw. Nga naman, because of trouble. Di ba? Tungod sa trouble nga di makita, nga masulbad pinagi sa kwarta o sa kasikat, ang usahay pagani, ang kasikat may naghatag og mas labipang trouble. Ang kadaghan og kwarta, mo'y nihatag pa og mas labipang trouble. Ang pagbaton og daghang bahandi, mas maupay nihatag og mas dakong trouble sa kinabuhi. Katulad po yung payag, gamay ray trouble, payag ra kung repironon, payag ra yung repiron. Wa siya milyon nga utang, kay kinsa may mubiyal niya pa utang o milyon nga payag ra gani yang balay. Di ba? Ana. So, kinsa tong mas dako o gibatunan, mas dako problema. Di ba? Oh. Mas dako kahibalo, mas dako problema. Katong wala kayo kahibalo, wala kayo tay problema. Kaya wala mo siya kahibaloan kayo. Pero balik kita. Kitang mga nagpuyo sa kalibutan. Kapaningkamot kita sa pagsulbad sa problema. O ang pinaka-problema nga kung mahimo, di na napunta na pamatay. Pero ang atong pamaagi, padulong sa pagkamatay. Usa ni anak, dili na lang tatawag sakit, pero ang atong pamaagi, padulong sa pagsakit. Ang pangbuhaton nato, pakaingon sa atong pagsakit. Di ba? Kapaningkamot kita nga mabuhi, pero padulong Ginoo sa atong pagsakit. Hangtod sa pagkamatay. Kaya kapaningkamot kita nga magkakwarta, di na noon kita pagkakaon. Di ba? Paningkamot kita trabaho para magkakwarta. Ang problema, di na noon kita pagkakaon, kaya puro na lang trabaho. Paningkamot kita sa pag-eskwela, kaya aron mahuman ang pag-eskwela o mag-professional o may trabaho, dili naman noon kita pagkakaon. Kaya puro na lang eskwela. Di ba? Dili na kita pagkakatulog og tarong kay pulo na ng trabaho o eskwela. Wala na ngayon. Wala na mismanage na nato ang atong ginabuhi. Wala na kita sa insakto. Abi nato nga bright pa kita. Pero matod pa sa sinutian na daot na ang atong tulito. Wala na atong tulito. Ang iya sa Ginoo wa ta na masunod. Ang katarong na iya sa Dios. Kay ang instruction naggikan. Ang instruction nga atong gidawat naggikan na sa kalibutan nga problemado. Kanang taong problemado, mga ikaganigtambag sa iya, problemado kagayon. Ha? Ang tao nga trouble, niya diha ka mga itabang, moabot sa imo, madamay ka sa iyang mga trouble. Amen. Munang giingon dinhi nga dapat ang ato gyud nga tambag ug ang atong counsel gikan sa Dios. Amen. Ang atong dalan nga iya sa Dios. Amen. Wala ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa tao Lord. Mao na ang uban tanaw sa Facebook. Na problemado man ang nagtanaw sa Facebook, pag tanaw sa Facebook, daobi ang mga tao nga problemado tuwa man dito sa Facebook. Nag-enkwentro sila puro problemado. Sharing na din sila. Katong isa kay ang una sa pagsulbad sa problema kay magikog na. Mo na. Post na dito kaayo wala HIKOG. Tumpang ko tong isa nga lagi mo siya akong kabation. Ano gay? Nagkabot nila ang konklusyon na ibang influence ka. Kay gikan sa mga taong trouble, problemado, wag sila kabalo kung saan nila na ginabuhi, dito ko ka ni-absorb o mga information o mga tambag, daot po nila ginabuhi. So, unsa may gitudlo sa kailangan kasulatan, kay trouble ba nakalibutan? Problemado ba nakalibutan? Yung mga ipagkatambag, ano problemado? Di kaya niya kasulban ang iyang kauhulingon? Di ba? Di niya kasulban ang iyang kauhulingon trouble. Ang kalibutan kapag ikaw mo sulban. Technology, di basta-basta, para lang masulban ang trouble. Pero, nag-grabe na hinoon. Mas daghan pa magaling nagpakamatay karon kaysa kani adto. Ngawa pa niyang inaani nga technology. Karon matingalan lang ka nga, ano nang pamamatay ng bata? Di ba?
Maayo man unta ng eskwela na. Grabe man. Trouble naman kayo. Ang trouble niya, wa masulbad. Magkaigsuunan, wa masulbad sa technology. So, the trouble of this world has never been alleviated even in the advancement of technology. Wala gyud ma-alleviate. Mga kaigsuunan. Kung maingon siguro ang uban nga, imo naman na. O sige, kung ikaw mo yun, basta kayo mo niya akong nasanta. Nakita na ko, mas worse ang problema. Kung nilili mo yun, entitled na po ang matagpusa sa akin. Pero sa pagtuon ako sa kasulatan, o sa pagtuon ako sa pulong, sa panghitabo, sa akong naobserbahan, grabe yun. Kung magsigi kag pamati aning kalibutana, kung magsigi kag sunod aning kalibutana, kung unsa siya ka-trouble, mahimo kang trouble. So kung makapokus ka aning kalibutana, makapokus ka sa iyang ka-trouble. Trouble po di mo to. Amen. Bad news dinhi, bad news dito, bad news karon, bad news unya, bad news ugma. Trouble gyud kaayo ang kalibutan. Ha? Makalibog bukod sa una. Di ba? Unsa man ning trouble sa kalibutan? Nasulat ba ni sa Biblia? Parihaan ni karong kahimtang nato. Daghan na ang nireklamo sa gutom, kalisod kay ngano, dugay na mayuon. Ni mahal pag yun ang daghan ang mga basakan ni mala. Ni mahal pag yun ang mga palalikon. Kita di kayo na ito siguro mabati, kaya na ako matay palit. Makapalit pa man ta. Pero kadtong mga tao na sila gigatanong para sa atong kapaliton, gibati na nila. Ang problema sa gutom, gibati na sa ubang daghang mga dapit sa dili lang sa atong nasod sa ubang nasura. Pasalamat ta sa Ginoo. Ni apata kasupay. Ang problema, ang trouble mahitungod sa gubat. Isinati na sa mga kadasuran. Galing kita din naka-experience na tadi palang dugay. Problemado ta kay dinhi na maingon ang uban sa atong problema basin badamay ta. Atong sa Marawi, di ba? Before sa Marawi, napay una ato. Hantod, Marawi na yun. Kanang ingon nga problema sa peace and order. Di ba? Trouble kayong kalimutan. Bisa kung sa buhat o balaod. Wala. So, mana? Problemado nga problemado ang kalimutan. Kaya nga naman, ang nagpuyo sa kalimutan, mo'y isa nga naghatag ng problema. Di amang gudinisi sa tanan sa kalimutan. Mo'y author sa tanang problema. O buwa pagani mahitabo ang pinaka-problema. Nga di naging mahitabo pa. So, kung mahitabo kini, kausaran ni mahitabo, di naging mahitabo pa. Kanang gitawag Great Tribulation. Great nga trouble. O kana, anang panahon na, mas lisod pa yun. Mga kaigsogan. O si Satanas, mulingkod na yun siya, nga mao'y leader sa tanan. O kana, mao'y pinaka-problema. Kay mosulod siya sa usa ka tawo nga mulingkod ng imong leader ani kalibutan. Nasulat na ni sa Biblia mga kaigsunan, kaning giingon nga mga problema mo trouble sa kalibutan. Kanang trouble may tungod sa ekonomiya. Gera, Mateo 24, mabasa na diha. Di ba? Amen. Mateo 24, versikulo 4 hangtod sa 8. Problema mahitungod sa kalibog kita kung asay atong sundon kay daghan. Naay uban dito nga, di ba? Naay false Christ, naay false prophet. Di ba? Naay mini fake nga Christ, naay mini nga Kristo, naasay mini kung baka akong propeta. Na. Unsa may mabasa na to? Mateo 24, mga kaigsunan, versikulo 4 hangtod sa 8. Ningon din na,
O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay ka mo nga walay magpahisalaag kanimo. Di ba? Naa sa ato ang pagdesisyon nga magbantay kita nga dili kita may salaag. So kita mag-exercise kita o gitawag nga critical thinking. Magmaigmat kita, magmaabti kita. Di ba? Amen. Dili kay basta nagamit sa ngalan sa Ginoo, tahod na lang kita nga tahod, sunod na lang kita nga sunod kay gigamit lagi ang ngalan sa Ginoo. Gigamit ang pulong sa Ginoo. Hinumdum na nato nga bisan si Satanas, gigamitan niya ang Ginoo sa pulong sa Ginoo. Di ba? Amen. Oh. So, mato pa nini ato padayon kay daghan niya ang utungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo. Og daghan ang ilang pahisalaagon. O makadungog-gamog mga gubat o mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay ka mo nga dili ka mo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga may tabo apan dili pa kini mo ang katapusan. Amen. So diha atong isgutan. Siyang ka mga airbase sa United States ni sa Pilipinas karon. Og kana airbase sa Pilipino nga gobyerno pero gamiton sa Amerika para sa ilang mga hinaniban panggera. Unsa may tuyo ana? Gira. Unsa giandaman ana? Gira. Di ba? Kana inyong kwarta unsa may giandaman ninyo ana? Para na may mapalit. Na may kapalit. Kanang airbase para unsa na? Para na utangan sa mga eroplano nga panggira. Kaya nga naman, dunay nakita nga umaabot nga hulga sa gira. Busa diyan lamang. Ang isa ana nga airbase, Lumpia Airport. Silingan na to. Pag mutog pa diri ang bomba, dili ra kay talayo. Di ba? May so, unsa man ang hitabo? Inani. Unsa man kay tag, di na nako makita sa inyo karon. Pero kung tan-aw mo, inyong i-search ang location sa 9 ka airbase nga naa diya nagposisyon ang American Forces kauban sa atong Philippine Forces. Mga kaigsunan, isa ana kay di uro. Oh. Plaster ana mga kaigsunan tungod kay kining Taiwan nasa tunga sa China o sa Pilipinas. Unya kining ilang posisyon agianan kini sa ekonomiya, sa lihok sa ekonomiya kay naa na mga barko nga moagi internasyonal mo hatod mo deliver mo kumpra sa mga galamiton sa negosyo sa tibuok kalibutan, mga supply. Apil na ang gamit sa mga nasod sa tanan bisan sa mga galamito. Now, kini mga igsuon, ang Taiwan naglain ka na. Ha? Naglain ka na mga igsuon ng Taiwan. Wala na siya mapasakop, sukat na dunay gira sa kalibutan. Mga igsuon na naglain na siya, wala na siya maapil sa komunistang gobyerno sa China, sa mainland China. Nagkinaugalingon na siya katong mga Chinese dito nga di gusto komunista, gusto sila demokrasya, niyanhaan ang isla ngingan lang Taiwan. Karon nagprosper ka na sila dayon nakik-aliado sa mga nasod nga demokrasya pud ang gobyerno. Karon mga kaigsuonan kay gusto mangyud na sa China nga kuwaon nila balik. Gusto din na siya nga kuwaon nila balik. O dili madala sa diplomasiya, girahon yun nila, invasion. Kuwaon nila by force para makuha nila balik na ilan ang teritoryo. China na ang teritoryo, sakop na sa China. Busa, unsay balaod sa mainland China, kinanglan maoy pang gobyerno o pamalaod, diha anong lapita. Maimpusar nila na ako, makuha nila balik. Kay dunay competition sa gahom sa kalibutan. Di ba? Kinsay mo dala sa gahom. Karon ang China, ang ilang navy, ang ilang military power increasing. Ang ubang mga analysis ana sa mga analyst, mas ni lumbaan pa gani nila ang Amerika sa navy power.
Grabe ka na nagbarko ang China, pangira. Naapay sundalo nila, ilang sundalo nga matod pa sa komedya sa uban ng mangihi, bahaan ang mga sundalo sa Pilipinas sa lumos. Ay, grabe ka daghan ang ilang sundalo. Komedya lang na nangisuon. Hing komedya. Now, kung kana mga kaigsuonan mahitabo ang giyera, unsa man ang Pilipinas accepted ba? Dili. Ang Pilipinas mo ay battleground. Mo ay dapit nga dinhi maggira sila. May suon tungod kay niya ni ang mga hinagiba na posisyon. Di ba? Niya din eh. Mo na siya. So atake ko din eh. Kay mo dipinsa man ang Amerika. Niya kay ang Pilipinas kung kay doon na po ibikil sa China tungod aning gailugon po sa China halos at ang puno sa China halos kada ng tibok areas dagat gamay na ibilin sa Pilipinas. So, mo na mga kaisuran, mo na nga ang barko sa Pilipinas ibangga na sa China. Ilang water cannon, di ba? Ano? So, makita ni mo na kining atong ibasa na ay guba, na dumog sa guba. Okay? Ingon pa nako na gibuhian na namong isulti, galisod ka manggani pangitag pagkaon wa pay gira samot na unsa pagkahapon na gira. Di ba? Nga maglisod kag agi kay kung civilian ka, maagi kag checkpoint. Di ka makasayon og agi. Niya ang nag-checkpoint Chinese. Di ba? Di ka basta-basta makaagi kay lisod-lisod ka kay basig nagdala ka pagkahapon sa di ba? Di ba malo? So mao na makaigsunan nga ang kinabuhi nato sa kalibutan, grabing trouble. O kumutan na ka ni kalibutan na makabuang ang trouble. Tubuan ang nervyos. Pero atong tunan aron ta makabalo kung asa ta mo balo kung saan to plastar. Kay ingon pa si Ginoo diha sa Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang akong katawan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. So importante magtuon ta. Tunan po nato ning trouble sa kalibutan o kanin po dahil yung trouble nato sa atong kinabuhi. Di ba? So niya pa ta sa trouble sa kalibutan ay sa atong mga personal trouble niya. Kung napatay tayo. So Hosea 4:6 kulang magug kahibalo ang katawan sa Ginoo. Mao na nga nangalaglag sila. So nasinati na ni sa katawan sa Dios isa ani ang Israel. Kulang sila kahibalo. Mao na nga daghan sa ilang namatay. Kulang sila. Nga kaigsuonan. So sa church, posibleng mahitabo. Mao galing na nanghatag sa Biblia kay aron nga magtuon ta. Pagdasig na sa ato nga magtuon kita kay aron ita makulangan sa kahibalo. Kay di man ni kahibalo nga kalibutanon ang gisgutan ani kahibalo sa pagbuton sa Dios. Kaya bisang pagdaghang kay nimong kahibalo, taas ka ng kahibalo sa kalibutan, di na makasulbad sa imong mga problema, sa imong mga trouble. Kay probe na na, nawa gid na masulbad. Di ba? Dili siya makahatag kung kumpletong kasulbadan. Isa mo gani ang mga ingong ka nga imong ginala sa ospital ng pasyente. Nya, naiuban din na problema sila kay huwag din sila makatuo nga mamatay. Yung mga nasayop kung tingnan yung doktor ato. Na, kinsa mo sa imong saan imong reklamo aging sa doktor. Kung nasayop siya. Di ba? Wala kayo mahingi. Mangubod na. Kita na ninyo? Tungod kay gisalikway nila ang kahibalo, busa isalikway ko usab sila. Matod pa sa Ginoo. So ang Ginoo
Di siya ganahan kikuban sa tao nga dili gustong mahibalo. Mahitungod kayo. Katong dili willing mo keep sa knowledge about kang God. Dili siya gusto makikuban ng tao. Mao nang mabasa nato sa Romans chapter 1. Gitugyan na lang ng mga tawanan dito sa pagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Mga babae sa babae, lalaki sa lalaki, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Di ba? Nagsimba sa dili tinuod nga Dios. Pasagdan lang sila sa Ginoo niya. Magbuhat og daotan. Kay di man po sila willing na i-retain ang kahibalo tungod sa Dios. Di man po sila willing simbahon ang Dios. Wa ta kahibalo nga ang atong devotion sa kalibutan mao'y nagpailang ang gisimba nato ang kalibutan. The more time we spend for the world, entertainment, tanan, mga pangibog sa unod, paggarbo sa kinabuhi, pangibog sa mata, kung maunay diha ang atong devotion, dedication, dako kay kag time dia, that means we are adoring the world. Mas attractive kita sa kalibutan kaysa na-attract kita sa Dios. So, naga-worship na kita dili sa Dios. Ano sa mga worship? Adoration. Mas adorable ba sa ato ang kalibutan kaysa atong Dios? Mao na nga kung papilion ta lingaw-lingaw versus Biblia. Pag Biblia tolong kayo. Pero gani og puli kapag cellphone mo. Wala siga kay mata. Bisan pa og computer, lingaw ka. May tablet, isang pag alaunas ka daw, buhi pa ng mata. Isang pag tingala ka nga, basko mo kayo, subuan ka ni subuan. Tulgon ko. Katulgon. Kapoy kayo. Di ba? Kapoy kayo ko. Pero kayo pabuhat sa maayo. Pero pasang di gani dia, lingaw kaayo ay grabe ka energetic. Asa man ang imong adoration, asa man ang imong attraction. Kinsa may mas adorable para sa imo? Kasabot man ta pagkaigsunan, di ba? Amen. Ang Ginoo ang kalibutan. Mao na nga dako kayo ang trouble sa kalibutan mo. Kita po, nakaingon ko kadako sa biya sa akong trouble. Mao po din ang matrouble ko ani. Matrouble ko kabadlong sa mga angay badlongon. Mga kamong ginikanan, di na mo matingala anong matrouble mo sa inyong pamilya. Tungod kay kung makatutok na sa kalibutan, grabe yung trouble na to. Mugaan-gaan lang atong trouble kung mututok na sa Ginoo, parehan nimo mututok po ka sa Ginoo, mututok na sa Ginoo, sige nagtuon sa sa Ginoo, magsimba na, magdaig na sa Ginoo, moarang-arang ra ang imong mga trouble, di ra kaya mabugat. Amen. Pero kung ikaw rin magsigig amo, ikaw rin magsigig simba, unya kanang magsigig basa sa puno sa Ginoo, kanang imong mga kauban, di mamasa sa puno sa Ginoo, di magiambo, way pakialam, nagsigig tutok dito anang unsa ning kalibutana, unsay mga update din na sa mga kuan. Aning kalibutan, dito nagitutok. Mao na, ang imong kasing-kasing, makaingon kang murag nagsakit ka na sa kasing-kasing. Grabe ka sakit ang imong duha. Nagbuot, gusto kang mangasaba, di ka makapangasaba. Gusto kang singka, di ka makasingka. Halos gusto na nimong mamalikas. Tungod ipagawas imong pagbati, pero di lang ka mo hindi mamalikas, kaya masuko ang Ginoo. Amen. Kaya di ka pa nagkakanlog sa Ginoo, dugay ka na siguro mamalikas. Tungod sa kahuot sa imong lughan. Di ba? Nakasabot mo anak, mga iso? Amen. Ha? Kamu mga kaisunan, nakasabot magig mo. Samtan magiging nyo na. Hallelujah. Di ka ani mabugatan. 2 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 5. Mao po ni another trouble sa kalibutan. Di lang kay gubat, di lang kay dungog-dungog sa gubat. Kani po ang mga trouble aning kalibutan. Mga kaigsunan. 2 Timothy chapter 3, 1-5.
2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 5. Hallelujah! Atong basahon. Sa Bisaya na lang kadiretso magkaigsunan, pero sa English gitawag na siya perilous times. Perilous times. Dini sa Bisaya, sa Cebuano, gingon dini, apan sabta kini, nga unya sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Amen. Malisod nga panahon. Kaya ang mga tao. Nga naman, unsa ka nakalisod? Anang panahon. Kini mahitabo kay ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon. O di ba? Atong mga bata kulang og gugma sa ato. Mas dako sila gugma sa ilang kaugalingon. Naano na ron? Di ba? Amen. Gusto sila pag kita mo ni tuyo sa ilang magsuko sila sa ato. Di ba? Pero kung sila ay tuyo sa ato, maano kayo sila? Ang ilang tuno, patsada kayo paminahon. Kung mangayo, kung nga sila tuyo, maano kayo paminahon. Pero pag kita ay tuyo, sama. Suko man. Di ba? Hadlok sila, madisturbo sila. Wala na, may na. Ha? Mas dako sila gugma silang kaugalingon. Mauna na mas dako silang time para silang kaugalingon, pero wala silang time na para sa atong pamilya. Wala silang time sa pamilya, pero ato silang mga kabarkada, dako silang time. Permanente silang busy, silang kinabuhi. Naana sa atong panahon, ay kumpiyansa sa mga kabataan, di ba si inana na mo? Wala na may gugma sa inyong pamilya, wala na may gugma sa inyong mama, papa. Delikado na ano din eh. Wala may gugma sa mga family business. Kay ang inyo ring kaugalingong business sa inyong self nga malipay mo kauban sa inyong mga friends. Pero pag doon na may problema, uli din mo silang mama o papa kay mga imong tabang. Diba? Kaya anak, na may cellphone, tinalit ni mama o papa. Pero mas naulipon ba mo sa cellphone kaysa inyong mama o papa nga may nagpalit anak? Dapat dito ang tama mo paulipon sa iya kay kung madaot niya, siya mo palit aron utro, bago. Pero imong cellphone di man kita, di man mo sweldo nimo. Di ba? Ayaw paulipon diha. Paulipon dito sa naghatag nimo anak. Di ba? Sa kalibutan di ta paulipon, sa Ginoo ta paulipon kami naghatag nato kinabuhi. Amen. Maunta na dapat. Pero kinahanglan tang maging bisog mo iso kay sayon ra ni istorya mo. Pero di ka mo fight ani, di yun ka mo daog. Fight yun. Kaya kung di ka mo fight, pagkahuman ani na itong wali, sugod na sa tigkaulipon sa atong cellphone. Kung di ka mo fight. Kay, huwag ianta naman na yung tanan, gawas ng cellphone. Isulod bagay nato na sa bulsa, kwintas bagay nato na. Inaana na. Kaya nga naalagi tayo kuhan din, naalagi tayo tuyo, importante. Diba? Ang tawag sa cellphone mas emergency para sa ato kaysa tawag sa Ginoo. Pero ang tawag sa Ginoo mas emergency ni. Amen. Kaya kung di nato ni matagan, masipya ta ning emergency ha, impierno ato padunggan. Amen. Ngayon ta, dapat din manawag na ko ang cellphone, ulit emergency. Di ba, unsa na ko pagtubak? Uy, anak taga-concern sa mga emergency. Pero emergency, mas dinalian. Kini, mga kaigsuonan, ang tawag sa Ginoo sa ato. Amen. Tungod kay, kung ma-miss nato ni pagputol sa atong gininhawa, asa matapadulong. Linaw makakalayo ang atong kapadulong. Silot na ay katapos. Diha, kakulba, mga kaigsuonan, hindi na emergency ni. Pusa ang Ginoo, gusto gid niya, nga isangyaw gid nga, ipasidaan na ito sa mga tao, mag-ibanghilyo kita. May suot. Mao na nga nag-share po ko dito sa FB nga katong tanang mga magtutuo din ang Ginoong Hesus. Palihog lang. Ako mong gidasig, invite mo na ako nga i-flood na to, pabahaon na to din sa FB ang pag-share nito kang Jesus. Di na to ipabaha sa FB ng pag natin nakita, grabe na itong katawa. Like and share. Niya, nibaha ng FB na si katawa. Pero ang emergency na tawag si Ginoo, wala. Di ni madalang katawa.
Kaya di kita kakatawa kung tuwa na ta sa impirno. Ang giingon dito, linaw kalayo, sa asopre, magkaigsunan. Unya, unsay may bation, unsay aksyon sa tao dito, di katawa. Magkagot ang iyang mga ngipon. Matod pa diha. Sa ato pa way, wa na'y pangag dito. Kaya sa may ikagot, anak akong pangag. Tanan na naningipon dito. Ha? Magkagot ang ngipon tungod sa kasakit mga kaigsunan. Dili basta-basta busa emergency. Emergency ang tawag sa Ginoo. Balik ta niya itong pagbasa. Ano sa di tawag sa Ginoo sa ato? Ang tawag niya, revenge. Pagkimuso. Ano yan ang tawag? Biyaan na ito ng kalibutan ng panguna. Padayon ta? Kay ang mga tao niya magpahigugmaon silang kaugalingon, mga hinapit. Oh. Hinapit. Di ba? Kita karon. Ay mo kalain ha. Basig na nahimo na tang hinapit. Basig nahimo na tang hinapi, wala lang ta katagad atong una-una. Lord, ako gigiapo sa imo nga panalanginan gyud ko nimo Ginoo. Kay aron nga nagi ko offering, pero hinapi naman di ka. Di naman di gitutugod sa offering, imo lang gigamit ang offering, pero hinapi ka na gyud. Kung tubagon ka kasi Ginoo, ako kinahanglan sa imong kwarta nga offering na, ang imo lang lawas, mo'y akong ipangayo nga imong ihalad nga may imong espirituhanong pagsimba. Kay kung imong kwarta, di man ang imong kwarta mo'y akong giluwas, di man ang imong kwarta mo'y akong pakamatyan dito sa cross. Di ba? Ikaw man. Di ba? Mao na nga. Di lang sa amin mo na-style, di lang sa amin mo simba pastor, kay busy man, ano lang ipadala ang offering. Compromise na. Para dili po malain si pastor nga wa kanay simba. Padala nila ko rin. Okay kayo. Na aming gift para sa imo pastor ay pagkanindo. Sige lang. Dili na maigsuon may gusto sino. Mao na sa ato, bisag wa kay offering simba, maningkamot nga. Kung nga kay pilite, maningkamot ka sa tinabangay ta bisag sa ato mo. Mao nga maarangan, tinabangay ta sa tagaan to og pilite ang way ka pilite, pero halos tanan naman tanay pilite ka tanan ron. Di ba? Wala na sa ato itong kuwan. Way ka pilite. Di ba? Hallelujah. Sunod. Tigpagawal. Tigpagawal ka. Bitaw. Gusto gid bitaw nga maoy mo labaw sa kanan. Ano siya? Dili gusto nga to kung tubong lang. Dili gusto nga nasa bus. Gusto gid ka maniti ito. Agad sa taas. Hambugiro. Uy, di tag kumpiyansa. Kaya kasi maapil ta ani, kaya naarabagin tayo pagkamugiro ta. Gusto biya din ko na to, palitag sinina, gusto na nato ipaginambong na bago atong sinina, patsana. Di ba? Nauso maganina sa unang panahon, atong nabantayan na sa unang panahon, kay magkabantay man ta. Di ba? Nga, isimba ginang bagong sinina. Pero daan na, di na ganahan mo simba kay daan ang sinina, mauwaw. Balik-balik mo sinina na to, mauwaw ta. Oo. Pero dili sa ato karon anang chinilas lang ino tam tiniil mo mga ganita ba ana tay kung kuha na sa sapatos, di ba? Kung gikan mo sa inyong balay nga mani mo dinhi di na necessary mo sapatos mo kay pagsulod na to dili tiniil mo punta mo chinilas. Di ba? Simple ang kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Oh? Kung imo lugang tanawon po ingon po gani ang Ginoo dito ka misis ayaw mo sinilas, subuan na imong sinilas. Ubuan na imong sandal, misis. Diba? Pero di lang to para sa ato. Sa iya lang to. Lain na to nga context. No? Ito pwede na to. Kuha akong kopyaron. Sunod. Mga tampalasan. Kani siya nag-isgot ni sa kanang maing pamatasan ba? Wala yung maing pamatasan. Mga tampalasan. Mga resunan. Kasi in English, ano niya? Blasphemers.
Kamu na tanaw, kailangan ta, masukihon sa mga ginikanan. Oh. Masukihon sa mga ginikanan. Kana bang musuki, musumpa. Sunod. Walay kabalos. Walay ikabalos. Di kabalo mo lantaw bitaw sa kana mo, parehaan lagi kanang giingon ako nga. Imong mama may napalit sa imong cellphone, pero imong mama di kasugo nimo. Suko pagka suguon sa piton ka. Di ba? Imong papa may napalit sa imong mga gamit, pero imong papa di kasugo nimo. Ay imong papa, usap ka ni suguon mo na ko niya ako anak, basig busy. Murag sige magdungaw siya sa cellphone. Na ako siguro ni online class. Naghimo tingay ni assignment, nag-research, nagsige mag-tisngi. Ikaw siguro sa klase. Kung sinani ka na katawanan tingali ang i-discuss sa teacher. Klase. Di na lang ako suguon. Kaya maunaw ko. Si malistor mo ang akong anak. Ako. Kamu mau ginikanan? Kamu mau ginikanan kasabot di ba? Di ba? Mo na mga trouble na to ani kalibutan na. Di ba? Kani mga bata, mga ginikanan o mga gagmay pang mga bata, ipakain sila ani kayo. Kung sila ani kasi natin, kaya gamay ko yung bata. Pero niguruhin na ninyo na, nga sa di pa na ako makaila sa Ginoo, makatutok sa Ginoo, nana sa Ginoo, ngayon kong tabang sa Ginoo. Okay? Kay, grabe yun, ang kalibutan. Siya ka, ipa-eskwelahan ni mong anak, pila ka oras to sa eskwelahan, wala sa imo, itudluan dito, niyalahin itudlo. Di ba? Pag uli sa balay, ang iyong natuluan dito, dalawin sa balay. Kontra na ang prinsipyo. Di ba? Dayon ta? Walay kabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa pagigugma, dili malukmay, tibutang-butang, mapatuyangon, mabangis, murag wild beast, mabangis, di ba? Kung masuko ka ng mabangis dito, kung masuko na murag manana, kaming kaluoy. Di na maayos sa atong mga Kristiyano. Di na maayos sa atong mga katawan sa Diyos. Dapat di ta bangis, maaghop ta. Dili mahigugmaon sa maayo, mabudihion, madali-dalion, tigpaburot, mga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Diyos, unta inoon sa mga entertainment ni. Ano ni sa atong panahon? Lovers of pleasures. Entertainment isa ni. Pleasure of the flesh. Dili na mahigugma sa Dios kay adto nas kalipayan. Ya, kita ma delikado man ta ani kay mura padulong magkakabiktima. Kung dili ta maglikon sa totoo. Amen. 5. Nagabaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapanghimakak sa gahom niini. Likay kining maong mga tawhan. Kung di mo kaya likay na lang diya ang pangutana kung naa na sa imong pamilya saan mo likay. Hindi mo kana nimo pwede biyaan. Anto sa kana. Moro ni rin mo. Iampo sa Ginoo. Di mo malikaya. Pero kung tuwar ka na sa gawas, pwede ka na maligay. Kung sakop ni mo kauban sa iyong panay, pamilya, di ka rin na anak ka rin, anong tos ka rin na. Kaya kung gamito ni mo kami, likayan ko na akong bana, pastor. Nadilikado ka na. Nga naman, sabi mo plano. Kaya ligayan ako, akong asawa, pastor. Uy, maglain ka naman tingalit ko yung anak. Di ba, dili na siya pwede. Antoso niyo. Basta di mo na pwede gamiton,
Kung ka ng pulong nga likay, kalimutan ka na kung naanak sa inyong pamilya. Di ba? Kung saan mo na siya, Pastor, ka na nagpanghimakak sa gawang ini. Nagpanghimaka sa gahom ini, buti pa sa bot. Nagbaton sa tinuuhan, pero wala ikinabuhi. Okay. Wala epekto sa ila ang tinuuhan. Murag yan po na ilan. O makita nimo sa aktual, sa pagkinabuhi nga, kung unsa ang tinuuhan nila, wala dito gikinabuhi. Wala siya. Denying the power thereof. Kaya ang gahom sa tinuuhan, kung doon na kay pagtuo, resulta sa imong gawi, sa imong kinabuhi. Ano tayo ilahanan? Oo. Na siya. Pero kini, kung doon na kay pagtuo sa Dios, dapat mahigugmaon ka sa Dios. Dili kay na kay pagtuo sa Dios, ang imong higugmaon dili ang Dios, kundi ang kalipayan. Okay? So mga yung mga problema na ito. Unsa mga problema? Karakter. Generally, karakter ka na. Trouble ka na nato sa kinabuhi kay wala sa kanato kay exempted nga makaambit na anak. Ngayon kita nakaambit kita na ani nga mga karakter, nga mga kinaiyahan, pamatasan. Gusa dili ka mo makaingon nga kamura, di sa ko makaingon nga kamura, kamo ug ako, kita tanan nakaambit na ani. Kini naman kinaiyahan. Ha? Kani magsukol sa kinikanan, wala lugar ka makasukol? Ay, nakapamaka ka na. Naan niya ako nila, kapamaka. Nakasukol. Ang limbong. Naan So, kung makaligay ka sa isa, igo ka sa isa ni. Kung makaligay ko sa isa ni, igo po sa daghan. Isa atong likayan, daghan ka igo, kay grabe ni maraming masinggan nila. I-enumerate mga kaigsunan. Gapungasi nga bala mga kaigsunan anak schoolers Ginoo para pag-target aron mga igo kang tanan para kitang tanan makapunta ka in anak day ang trouble sa atong personal. Muna ingon ko bisan unsa kataas atong grado pag ang trouble karakter nato di masulban na grado. Pero kung makatutok ka sa Ginoo, sulban na. Kaya ang Ginoo may mutulid sa atong pagkatao. Amen. Hallelujah. Ang giingon din na sa 1 John, mga kaigsunan. 1 John chapter 5 verse 4 to 5. Ang magadaog ni ining kalibutan na kadtong na ay pagtuo sa anak sa Dios, nga mao si Jesus. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory. No? Unang Juan 5:4 to 5. Chapter 5, 4 to 5. Kay bisan unsa nga iga-anak gikan sa Dios mudaog sa kalibutan. Ug ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang aton pagtuo. So kung ang pagtuo i-deny nato ang power sa pagtuo, buti pa sa dili nato ikinabuhi ang atong pagtuo sa Ginoo, sayang lang. Pero kung ato ang ikinabuhi ang atong pagtuo sa Ginoo, mahitabo, mudaog kita aning kalibutan. Isa ana, ma-overcome nato atong kaugalingon. Og kana, mao lagi ito akong gisgutan sa unahan pa nga, ang atong kinabuhat, padayon nga pakigbisog aning challenges sa kinabuhi, bisan pa sa challenges sa atong mga karakter. Di ba? Kung nasipyat lang ta, dili ko ti pasabot ningon nga karon, kana pato parang ingon na niya siya, okay, tanaw ra siya. Dili pa judgment karon, ay sa conclude, wa pa conclusion. Nakigbisog pa ta. Aning trouble sa kinabuhi, nakigbisog. Hangtod mudaog gayud kita. Amen. Amen. Ha? Kung nasipyat ka, di ba na forever di ang nasipyat ka, pwede pa man kang bangon diya. Kung natumba ka, pwede ka man mabarog, aron mamapa. Di ba? Kung nasayod ka, pwede pa man ang i-correct. Ang imong kasipatan, kay nanay kasulatan, nag-ingon, gituga ang kasulatan, tibo kasulatan, aron sa pag-correct ka na to. Aron sa pagtudlo, kung matuto ka na to. Di ba? Amen. Ama na. Sulat yapon na ni Apostol Pablo, dito kang Timoteo, nga gituga ang kasulatan. So, gituga. Aron. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Amen. So, ang tao sa Dios, kinahanglan matudloan. 2 Timoteo 3:16 hangtod sa 17. Sige lang tuon. Hangtod makadaog. Amen.
hantod masangkapan ug mahingpit. Kay unsay role sa kasulatan sa atong kinabuhi, unsay purpose niya, gituga kini sa Dios aron sa pagpanudlo, sa pagpamadlong, sa panulid, sa pagmatuto sa pagkamataron. 2 Timothy 2:16 to 17. Basta kung nakita man, nakapamakak na sister or brother, nakapamakak man, pero digid na siya bakako, nakapamakak lang ba? Nasipiyat ba? Kung ba nadigyas, mga kaisunan. Di, may chance man nga makakorek. Makorek siya. Mga kaisunan. Di na kayo ingon na ito nga pareha na karon nagtrato bitaw, nagbulag. Ingon na, moro man dahil, pareha rin na gapon, sa Kristohanon, bakakon, malibon. Kaya nga naman, huwag mo na yun ng ilang relasyon, abi niya sila yung ninyo. Di mo na, ito man yung ninyo selain. Ingon dahil nga, bisan din ka po, Kristohanon, bakakon na yun. Maluibon nila po, bakit ako mapili? Abi, pinalantaan ng kalibutan. Dili na dapat. Dapat dito ka adto kay kato arang-arang na to kay kabalo na to magig-away kay sa adto ang kana mo magtotoo kabalo na na magig-bisog sa trouble sa karakter pero katuntuwa ang dili magtotoo wala to si paagi wala to kay balo sa pagig-bisog sa trouble sa karakter unsa man magdaog di ba pero katong na train may posibilidad mo daog mo na nga maayo ang magtotoo yun. Okay. So kailangan man ni mga kaigsuonan ang atong hope. Hindi nga trouble na ang ginis kalibutan. Ang only hope nato mao gyud ang gospel sa Ginoo. Ang atong pagtuo sa Ginoo. Mao gyud atong only hope. Kaya ikaw, kung wala ka kamutuo sa Ginoo, kung unsa ka kadautan karon, na mas grabe pa ana kung mayong ka naamay imong pagkadautan karon, kung wala pala ka kaila sa Ginoo. Na katong grabe nimong kadautan sa una, grabe gito, pero karon na anong galing gamay teaching kadautan diya sa imo ug sa ako, kani ikaw na imong gamay kadautan diya, gamay nga lang. Sa ako kung nagyan ko gamay na lang. Pero kung wala ta makaila sa Ginoo, kanang gamay dili na gamay. Di na part lang, tibuok lang yun itong pagkatao na, ang naging tibuok ang kadautan. Salamat sa Ginoo nga nakailatan niya, nawalihan tas gospel. Ano siya, diwali? Na gospel? Mga kaigsuunan? Lucas 7:22. 7:22. 7, versikulo 22. Ay, sulat na lang sa ni una. Kaya atong oras pa na, so aron lang na ma-follow up ninyo mga sa pag-ulit ini. Kaya kung makukab mo din ang ulangan man ta, so isulat na lang. Ako lang yung isulti. Lucas 7:22, Mateo 3, 1 hangtod sa 2. Mateo 3, 1 hangtod sa 2. Mateo 4:17. Mateo 4:17. Mateo 17. Mateo 17. Roma 1 15 hangtod sa 16. Roma 1:15 hangtod sa 16. Ano sa may mga kasulatan natin na? Kining Mateo 3, Mateo 4, Mateo 10, ang isgutan niya, repent for the kingdom of heaven is at hand. Pag inulsol ka mo, kaya ang harian sa langit, adool na. So, gubat din sa kalibutan. Trouble din sa kalibutan. Ang trouble din mo, adto gini sa grabing gubat. Di man ni magubat kaway trouble. Na may problema ang matagusa. Mao na nga ang ilang pamaagi sa pagsulbad gubat. Pero ang pinakadako nga gubat mahitabo pagpanood sa Ginoo. Ang iyang gingharian iyang i-implement. Siya na yung hari, magbuhat sa bagong langit o bagong yuta. Hukman niya ang tanang pagkadautan sa tanang. Huwag gingharian na makasukol sa iyo. Amen. Tanang gingharian, bukano niya. Tanang gingharian, yung pagod sa Ginoo. Siya na yung maghari. Okay? Muna itong paglaog. O, matod pa, sa 2 Pedro 3, dito sa iyang gingharian, magpuyo ang pagkamataran.
maghari ang pagkamadami. Sa muli atong paglaog, nga doon ay umaabot maging harian, nga di mapili. So kung magira man niya ang US, China, kung doon may World War III mahitabo, di ta makaingon mo daw ang Pilipinas. Di ta makaingon nga maayuhan na itong dipinsa ang Pilipinas. Pero maayuhan mo dipinsa imong kaugalingon kung diha ka sa Ginoo magpatuloy. Amen. Amen. Kaya bisan pag maigo ka sa bomba, ang imong kalag dili mapulpog. Ang imong espiritu di mapulpog sa bomba. Bisan pag mapulpog ang imong lawas. Kay ang Ginoo nag-ingon, ayaw ka luki ang mupatay sa lawas apan dili na wa nay mahimo sa inyong kalag. Ang luki Hinuon ninyo ang makahimo pagpatay sa lawas o makahimo sa pag-itsa sa inyong kalag dito sa linaw ng kalag. O dito sa impyerno. Diba? So diha ta sa Ginoo mo, focus. Aron kining atong mga problema maibsan, makulang-kulangan. Di ba? Maka-overcome kita. Mudaog kita. Kay di gid nato ni mudaog kung dili ta sa Ginoo mo tutok. Na makabuang kung sige kag monitor sa mga problema. Agoy, nausog ang kidnap karon, unsa naman na nato ni? Unsa naman sa lain na sa na problema? Hala, kawa. Hala, di manunod sa balay. Di ba? Oo, angka yung kalibutan na. Kung sulban sa mga problema. Pero diya sa Ginoo, siya ra ang imong safety. Amen. Dool ka sa iya, ampo ka sa iya. Ginoo na mahibalo sa imong tanan nga di mo makahimo. Amen. Di ba? Bisan nung nag-drive ka sa kyanan, siya yung bantay sa imong luyo. Kay wa, kay mata sa imong likod sa ulo. Pero nakahibalo ang Ginoo. Amen. Di ba? Wala. So kung kinahanglan i-preserve ni imo kinabuhi, bisan pag dunay mo ate mo baga nimo, i-preserve ka ba sa Ginoo? Oh, di arataan, di ka maglaos. Amen. Kaya nga noon, i-preserve pa man ani panahon ay sa nagbaga. Kaya na ko'y ibubuhat na. Di ba? Mga tos kang kita, uy, hindi dagan na sa kailan, uy, driver, patras pa yun. Buhi, gapon. Wa mo isa. Di ba? Ano ba? Wala na. Wa na buot. Na-stroke na. Nakumatos na. Antod. Kung saan naman ka? Sa tawahanan nga pag-isip, lisod na kursulban. Pero ang Ginoo, isa, di pa niyo, mata sa mata. Amen. Mata sa. Di na ginagawa operahan ni mong utok. Wala yung problema na yung operasyon. Maulian na na. Gibuhat sa Ginoo. Amen. May ka nga, begitu bukan pastor, hindi pa operahan mo yun. Ingon mo na Ginoo, nga operahin na man. Hindi pa operahan. Pero sa iyo, man. Kung nanganita, kung hindi kopya-kopya, kung sa disenyo na Ginoo mo, gina. Naamay gingon sa pinadayag, kantong na tudlo nga sa espada gini ang kapadulngan, bisag asa pa siya matago. Naana sa pinadayag. O kantong na tudlo nga iya mabihag gid siya, bisag asa pa siya paingon, mabinihag gid siya kay mao gyud iyang appointment. Mao yun. Mao na ang gitudlo niya. Kamo ni may balo pagkita na ha, gamay ra na pagkita uno niya, makita ra ninyo na. May iso. So salamat sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. So medyo dili kayo siguro nga smooth nga inana nga pagka-discuss kay nga wala man nato gi-plus target world trouble kana hanay kayo iya personal nga mga trouble nato ato diyan na kayo pero nakita ninyo ang kana bang gilantaw na sa nato ang tanan. Nga naagi trouble ang kalibutan pero ang sulbat aning trouble mututok ta sa Ginoo kay kon tutok ta sa Ginoo siya mohatag nato kalinaw. Siya mohatag nato paglaom, siya mohatag nato og proteksyon, siya motabang nato. Siya mo giyan nato. Hallelujah. So iampo nato. Kaya pag bitang ko sa ampo ba ni? Dito na ko ato ko sa ampo. Murag gid kabutuhon na lugar mahuot na pero ato ko sa pag-ampo. Kay og mag dili sa kung ba magi paggawas na ngilan. Ngilan meditation. Makasala ko. Makasala ko kung dinhi. Mag-iso na. Muna ato ko stilo dino tawagi ko dino. Tara. Sulbara ni mo. Tawagi ko lang ng kaya na ko ni daog na ko. I hope nga murag nakasabot mo sa atong mga buti pasabot yan. Amen. Okay? So
Doon na ba may trouble sa inyong bana? Doon na ba may trouble sa inyong asawa? Doon na may trouble sa inyong inahan, amahan, igsuon, pamilya, sa mga anak? Iyang po ang sige doon. At to sa Ginoo, pangayo siya tabang. Gamita ang pagtuo. Tuon sa iyang pulong. Dawata ang kahibalo. Dawata ang tambag niya. Hallelujah. Amen. Kaya ang nagatuo kang Ginoong Hesus, maoy mo daog aning kalibutan. Hallelujah. Manindog mo minsuman pag-ampo ta. Salamat ta sa iyo. Mga moyo ta. Mag-ampo ta atong paladungon atong mga discussion mga iso. Mahana mo langit noon, Ginoong Hesus, sa imong pangalan nagsangpit mo. Nag-ampo. Nga ang tanan na mong natunan, nadungog ka ron. Dili ni mawala. Kung dili mas ma-enhance pa o mas hinlo pa o mas maklaro pa dinhi sa among salabutan ang purpose sa imong mga pulong, ang tuyo sa imong mga pulong. Kapag hatag na mong instruction, magpatulon ang guidance sa Lord. Akong giampo, di kanimo kaubas mong igsuunan, Lord. Nag-ampo kami. Kaluhin kami. Madaog na mo kining kalibutan. Ang mga troubles sa personal na mo, nga kinabuhi sa mong pagkatao, sa mong karakter, nga ma-overcome na mo ni nga mga troubles sa Lord. O kining troubles sa ni kalibutan nga naghulga sa amo nga usahay, muhatag na mo kabalaka o mga kahadlok nga kini ma-overcome po na mo Ginoo. Salamat Lord, ikaw ang mag-guide na mo sa among mga desisyon o sa among mga kabuhaton. Hallelujah. Tudlo imi nga matagaan na magbalyo kung unsa ka emergency ang imong call, ang imong tawag kanamo. Ang imong tawag sa pagigulsol, ang imong tawag sa kabaguhan, ang imong tawag nga musunod sa imong kabubuti. Pagmubiya ning mong palaig ang sistema sa kalibutan. Kung isalikway ang pangibog sa among daang pagkatao, o isipon ang among kaugalingon nga linansang na sa krus uban kanino. Kung namatay na kini, o sa dili na kami magkinabuhi, ang angay, dili na kami angay nga magkinabuhi, diya sa among daan nga paggawi na dala sa among daang pagkatao. Lord, unsa kini ka emergency tungod kay ang kinabuhi namo, mubura o mulabay kini, di na pwede balik. Maubang gani nga kung dunay ambulansya nga magdala Ginoo sa pasyente, paspas gid ang dagan, mangita gyud kagianan nga mahatod didto sa tambalanan aron maluwas ang kinabuhi sa tao. Kung kana giluwas nga kinabuhi nga diha lamang sa unod, unsa pa kamahingdanon nga luwas o di mong among kalag nga dili mahiagom sa linaw nga kalayo, nga dili mahiagom sa hukom sa silot. Mao nga karon Ginoo nga dunay paspas nga Ginoo nga pagpamuhat sa pagsangyaw sa imong pulong, sa pagpasidaan sa mga tao mahitungod sa kabahinungdanon sa kaluwasan ug sa pagdani o pag-agda sa mga tao nga mutuon ta kanimo ug musunod sa imong kautot. Ang imong call for repentance Ginoo. Kabani ni Lord, kung himua ang ako magkaigsuunan nga mahimo silang instrumento sa pagsangyaw sa tawag nimo Ginoo as a call of emergency. Tawag Ginoo sa emergency. Yes, Lord. Ang pagluwas Ginoo. O salamat sa imong grasya. Panginoon Lord, ikaw lang ang makatabang ng pag-overcome ining tanang troubles. Personal man o niining surrounding namo sa kalibutan ng aming gipuy-an. Thank you, Jesus. As you promise, Lord, ingon ikaw, sumalig ka mo kanako, itaog ko na ang kalibutan. Therefore, kung saan mga trouble nining kalibutan na, may kinahanglan lang kami kanimo, nga may among dang palog sa ligan, kay gidaog na nimo kini, makadaog usab kami kung naa kami kanimo na Jesus. Hallelujah, hallelujah. We praise you, thank you, Jesus. Ang imong grasya kalinaw, among ilauman, ayong pagkamatarong, kalipay sa Espiritu Santo, o pagkabalaan ng mga tanan ng Jesus. Among gisalig kanimo ang tanan, among adlaw-adlaw panginahanglan ka panginabuyan,
dili nimo kami pasanggan. Among lawas imong ayuhon sa tanang balatian. Salamat ikaw kanunay kanang mga atiman. Lord, ang among paningkamot, ang among pagpanimbasog, tabangi nga ang inspirasyon namo sa kanunay, mao ikaw ang imong pulong, ang imong plano, ang imong purpose ang kinabuhi. Kung kini ang motivation namo, mao ang gugma nga gikan kanimo. Salamat niya na Jesus. Hallelujah. Salamat sa mga kaigsuunan nga padayon naghatag sa ilang mga gasa, sa ilang mga support diya sa church, pinagi sa ilang mga gasa, nga mo ilang hala diya kanimo sa bahin, sa buhat, kilos paghatag. Salamat Lord, alay ang among kalipay sa pagdayon pa sa laman, ihalad kanimo ng Jesus, gulat kami sa mga pagpahay. Amen. May utos na nga, bless you.